Mayo gani kay nabatayan dayon sa Qatar nga ang Iran nagpalupad na po sila og missiles adto tugdong sa Qatar. Karon kay gisagang sa kuan kay ang kaning Qatar mga par naman sila ikon nga to. Mas mayo gani nga nasa gay panagang ang Qatar kay makita nimo sa video mga par nga ang mga missiles nga gaabot sa babaw ba nga kanang nagbangga nga tong babaw. Kuya way tanawon mga par kay bragang manindog imong balhibo ba. So mayong adlaw kanatong tanan ug welcome back sa atong channel. Ug daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta. O sa ako ang mga viewers nga wala pa naka-subscribe, palihog kog subscribe mga par para ma-update mo sa atong mga ipang-upload nga mga video reaction. So karon mga par areta sa kaning kagubot sa Middle East karon, kaning nahitabong gera sa Israel ug sa Iran. Kay daghan na kayo namatay sa Israel ug daghan na kayo na namatay po sa Iran. Nagsugod ni ang gera mga par niadtong June 13 ug 12 na kaadlaw ang nilabay. Hangtod karon gapadayon na gihapon mga par. Kanong naggera man ang Israel ug ang Iran kay tungod nahibaw-an sa intel sa Israel. Kanigod mga par kaning kada nasod gud nato gud naatay mga intel. Na kana mga intel nato dili gini siya pwede nga i-mention nimo o kinsa na sila. So gani nahibaw-an nga to sa intel sa Israel nga ang Iran gahimo diay nuclear bombing. Unya kato ding nuclear bombing nga ilang gihimo ila ditong giandam para sa Israel o para masumpo ang ilang gibuhat gitirahan ug una sa Israel ang Iran. Nya Iran kay daga naman sila missiles palupad po sila og ng missiles po padong po sa Israel. Moto tinubagay na sila mapar nagdako mayo ang gera gani ang ato kaigsuonan nga mga OFW nga naanga to sa Israel ug sa Iran nangayo na ganitong tabang sa atong gobyerno para makauli na sila diri sa Pilipinas kay pait na kayo inang kahimtang ato. Unya karon kay ang kaning Amerika kay ni apil man yung mga par ni apil naman ang Amerika ipabubahan sa mga US military ang nuclear site sa Iran. Tulo ka nuclear site sa Iran mga parang totally nga nabungkag yun matud pa ni Donald Trump. Kuyaw kayo ang nuclear site sa mapar sa Iran kay naa nga to sa bukid nga walay mga tao ug naa sila nga to naghimo ilawom sa yuta. Ang ilahang mapar ang ilang pabrika ang ilang himuan og mga bomba naa nga to sa ilawom sa yuta. Walay makadetect or ni unsa nga klase sa matang sa gamit nga makadetect mapar kay tuang nga to sa ilawom sa yuta sila gahimo og mga nuclear bombing. Kanigong nuclear bombing mga par delikado kay na siya kay once nga makabuto na hasta ang silingan nga mga nasod na madamay pa hasta gani uk-uk ana mga par nga mamatay gani hasta uk-uk na. Kunya gi tirahan sa kanang US militar gatob gi tagakan og bomba sus kanang gyud nabungka gyud ang nuclear site sa Iran. Kunya pagkagabi ang Iran nibawas po ng Iran ug ang ilang gitirahan ang katong mga US military nga naa nga to sa Qatar may ilang gitirahan ngadto nagpalupad sila og nga missiles padong nga to sa Qatar. Mayo gani kay nabatayan dayon sa Qatar nga ang Iran nagpalupad na po sila og missiles adto tugdong sa Qatar. Karon kay gisagang sa kay ang kaning Qatar mga par naman sila ikon nga to. Mas mayo gani nga nasa gay panagang ang Qatar kay makita nimo sa video mga par nga mga missiles nga gaabot sa babaw ba nga kanang nagbangga nga tong babaw.
kuyaw kay tanawon mga par kay bragang manindog imong balhibo ba. Ipalupad sa kuan Iran og missiles, palupad po ng Qatar kay para saggon nga to sa babaw. Hinoon walay natala nga naangol mga par kay kuan man ang wala man to katugpag sa yuta sa Qatar kay gisagang naging nga to sa babaw. Dito na sa babaw kutob ang missile sa Iran. Pero ang delikado kay ito mga par kay basin o jag matagakan ka atong mga tipaka nga mga tagak sa ubos mo to'y delikado kayo kay taliman ka na nga puthaw gana dagko kayo na nga wangon mga par nga puthaw mura go nagbarilo gidagkoon nya matagakan ka na mura sa kag naigo pod sa pagbuto muna ang mga tao nga to sa Qatar kato itaw nasa molo nga pwerte itaw lisanga sa mga tao kay nagsiri naman ang kuan, nagsiri naman ang Qatar nga bantay mo kay naay kuan ni attack ang Iran. Ang mataw taon nga to sa mall kunin taon kanang nanyagit in taon ng hadlok ba kunya ganiha ni anunsyo si Donald Trump nga nagka-okay na kuno ang Israel ug ang Iran. Nagkasundo na kuno nga mag-ceasefire na sila. So nagtuo ta mga par nga ang katong giingon ni Donald Trump nga ceasefire na ang kuan Iran ug ang Israel. Karong baguhay lang nga gianunsyo man sa Prime Minister sa kuan Iran nga usa kuno kadakong bakak ang giingon ni Donald Trump nga ceasefire sila sa kuan kanang Israel. Kay gusto man sa Iran nga par nga gubat pa gyud ang inatuyo. Mo ni nga matayanan gyud ay mo ni nga purti kining sura karon mga par kay padayon mo gyud ni. Kay ang Iran bisan nang gambara sila kay sukol gyud sila. Mo nang gubat gituyo anay Iran mga par. Mahinaot ang katong mga kaigsuon nato nga mga OFW nga inain taon na narbaho nga to sa Iran o sa Israel. Mahinaot nga pangitaan og paagi sa atong gobyerno nga makauli ng taon diri sila sa Pilipinas kay looy taon kayo to sila ngadto. Ug daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta sa among channel, and then palihog og subscribe mga par para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video.